Appear! Appear, Brad! Sure ka? Happy ka nga dili mo sugot si kuya? Ah, of course, uy. Kisa ka ganahan pugson pa minyo ang way feelings. Kung mao, way problema. Bogchoy lang amo, chike! Ah! Kamo wala respeto ako, ha? Wala ka mo respeto! Sir, Kung kamo dili sukot. Okay, ako ay bago inyong negosyo. Apil kini inyong balay o yuta. Oh, angkong. Ah, Sir, sir, ayaw, ana. Malakaw na kita, kat. Maul na kita. Tawaki mo ikagaw si Tloy. Ako na yung pahikay. Pakiya sa mga ruwa. Mr. Wa, ayaw! Ah, maluoy ka na mo. Sir K! Willing mi mo bayad. Usbon na nato ang term. Ah, dili pwede. Kana nakasabuta sa inyo katigulangan o sana ko. Di na pwede usap. Ha? Usa na diha ma, mao mahitabo. Kung kamo supak, kamo isupak sa inyo katigulangan. O ako dili mapasaylo sa inyo. Kung ako mapatay, ako makalak sa inyo. Oh, Unsay makalak, ma'am? Oh. Iyat ang kagong. Oh, Ah, Angkong. Unsa kay mahayog mamauli lang una ta, okay? Init pa man imong o. Magistorya lang unya tagbalik. Ah, wala na istorya balik. Kalong kinahanglan humay istorya. Musugot o dili? Ha? Kung musugot, maistorya sa kasal. Kung di masugot, ako ma-embargo na sa inyong mga kaptangan. Pero angkong, Ah! Ah! Oh, aray! Uy, wala ka ba? Di mo, sir. Uy, imo mang gidukol si Kat. Dahlia, Ah, kita mapaulit ah. Yes, angkong. Mr. Wa. Kami maulit ah. Sir, Ikaw ayaw maali ha. Kami balakaw na. Ha? Wala na istorya istorya. Huba na istorya istorya. Mr. Wa. Ang grabe ko ayo ko ay. Di kay ka madaog hangyo. Eh, istoryahon lang gud ni nato maayo. Kamo di ka sabot ha. Ako di na masukot unsa pala istorya ha. Ako humana na sulti unsa ako magusto. Pero sir, Ha, wala wala pilo-pilo ha. Oh, pasuwaya lang siya embargo, ma'am. Musukol kita. Magkita kita susgado. Ha? Ikaw ha? Ikaw ha, maldita ka ha? Ikaw gwapa uta, pero ikaw maldita man di Ay, ay. di gyud ko mo dinay ana sir nga maldita gyud ko. Labi pag daog-daogon mi. Ah, ngano? Ako ba daok-daok sa inyo? Kay wa. Oh, Dahlia, unsa pa? Oh. Stop that now. Ngano mo stop man ko? Klaro na ining pagdaog-daog niya nato ah. Sige lang, madam. Dahlia, mo try lang ko hangyo niya. Ha? Kamo na to ako mausap hula-hula? Ha? Bongchoy na amo, chike. Ako di na mausap hula-hula. Angkong. Ikaw, ikaw, ayaw magulit sa ako. Ha? Angkong. Ayaw pa! Oh, Ha? Uy, Ah! Ah! Hoy! Ikaw, ikaw mahuwat sa ako! Ka!